O niya, nakadalos ka na nakaw. Wan tatang, nalabak pa yan dagiti kurtina. Kasayahan nga raw na tapno na dalus to'y balay. Asino nga min ayat ibagbagayo asa nga iliw. Secret nga ron pala nga nakaw. Ha? Nagadunga mo yo. Ay, wait. Anto ti kwarta. Inka gumatang iti merienda kan na ima sa sigain. Tapno, anda ipasango tayo iti sanga elita. O sige tatang. Kay masang tagluto sa laing. Tayo naksabtunan ninton madamdama tayo ibagbagak abisita. At kami na nakaw. Kaduak na espesyal asa nga elita. Ha? Naimbag nga oras mo, Saling. Kastamat. Saling anak ko, agmano ka ni Glory. Ni, aping agmano akan ko na. Ubing ngam siya, agmano ah. Una, tayo sutag balin to amay kadwa nga inam. Anya? Nobiyak ni Glory anak ko. Sabi lang ko mata, magustom ni Glory para kanya. Sige. Ingkay manganan, tadapay papanak. Nay, papanam nga eh. Di tabalay daan timiling. Adamapan ko alaan. Ernie Labs, di naksamot kaya't di anak mo aparakan ka. Anya ko maita. Iso ayat yung mga sawa. Sakmat. Labs, Di kanda ng labs. Tawan makalapod iti inayat ta. Ilaban ta ti ayan-ayat ta. Glory, my labs. Nay, apay ngagluluwa ka nga imay dito'y balay. Saling ka anakan. Auntie, ni tatang, nagisangpot iti babae, ije balay. Anya, babae. Wan, asawaan na ka no. Anya, nay, kunak man no saanan ang mga asawa. Kastamat niya mo ko. Ngam nagisangpot mo iti babae. Ingkay manungtan. Ingkay bagbagaan, auntie. Ay, anyang arod no talaga kayat na pa iti mga asawa. Awan mabalinta ka anakan. Basta ingkay bagbagaan. Pangasiyo, auntie. Nasakitin agam di anak mo kabagis. Gapo iti panangisangpot mo iti nubyam dito'y balayaw. Nabigla lang na jay. Yung patsya ka mawatang naktumot lang. Nagubing magayam tinubyam kabagis. Uy, kabagis. Kahit 18 na laang. Kalkalpas ti dibunay, di na panabulan. Anya, ay na, kasagsagpat na lagayam iti kinabalasan. Una, man-mano ti kastoy kabagis. Senior citizen, makaasawa iti sweet 18. Ala, sapay la ko mga rog, tadi na kanto panawan. Tani, nagubing unay mo ti pinilim nga asawaan. Di ka madanagan kabagis. Tamarik nakmat nga iayatan nak ni Glory. Di naktupanawan na jay. Mga nen, saling. Nakaluton ni nanang mo ang Glory. Nanang nga. Di kay lagbay na mangibagay ti kasta. Legit, agpay sumat na nanang munton ni Glory. Tay kasar ko ni Kimabiit. Di kay lagbayin. Laklakayan kayo ng mga sawa kayo iti nakaububing. Apay aya, di mo kayat ang mga sawaak. Apay, di mo kayat nga gragsakak. Kung kasalaw no makiasawa kanto, ipanaw na kanto ti asawam ni Tibalay. O sinuntungay ti karkaduak no jak mga sawa. Saan kayo aparitan ang mga sawa manan? Basta saan kumamot nga ubing ng siyak ah. Awan mo't dakos na. No mabain ka ang mga awag itinanang, ayos lang mag. Uray awagam latan ay tinagan na. Hay, basta jak kaya't deja para kada kayo. Sumapul kayo ti sabali. Tay bakbakit mo't angam siyak ti pilyan nyo. Ni Glory ti ay tag. Isulang ti asawaag. Awan inubingan kan linnakayan kan niayat. Basta gin inayat kami, period. Kasto'y tirumbang kadagitoy. Dito'y tirumbang ayanda. ah? Apay nga inwar mo mat kanda giti gamit ko, Saling. Ay, di nakman birbir nga san latan.
Iniinaw na akong si ka, Glory. Ha? Saan nagaputayin sangput na kanti amak dito balay kat kunamlan asino kamut na namang birbir nga sa kanyak. Apay nga rod nga inwar mo dagiti gamit ko manang saling. Awan nga rod space di tao nag. Mabasaan mo agtudo manang. Sapay awan linong na dito irwar. No di mo kaya tamabasa dagiti gamit mo, di yawid mo ije balay yo. Ha? Talaga di na kaya ti anak mo agbalin nga asawa ang Barney Loves. Bayam takasaritak daw. No kasapulan nga untak aramide. Sukat ti mapat patulukan. Syakti boss iti dahi ti abalay. Loves? Ala, dito'y kalang silid na mapanak manita yan na. Saleng, sana nasaya at tikas na nga aramidom. Ala, yunag mo na kita inwar mo ang gamit ni Glory. Ita niya aga po. Sali-sali lang gitaw nag. Nagadumo nga mintinala na gamit nan. Kunamulan kagawaan ti nga pula taon. Yag mo na kita kunak, di nakpagpuntutan. Dayta ting suru-suru na dya babae ka na kayo. Manipod dimteng dayta babae di ti balay. Kanayon da kun nga utan. Di dapat kikanan di ti kwartayo. Dayta babae di mayran rano di ti pensyon niyo. Saan nakabasta agungot na awan rason? Dapat patagkit ti dayta babae ang siyak nga anak yo. Ang talawak langan ah. Anya, Ay na, saan akaanakan? Di ka agtalaw. Saan anasaya at ay tanga ibagbagam? Kun kunakla ang matkit di dejanti. Tawan matla ang tamo kapapanan. Barang kunak no sinaanan ni tatang deja Glory no ibagak tikas jay. Ngam saan matlat ta? Baybay ang ngaminhun. Tagdendennatan. Agkasarda ka nun iti mabiit kuna ni tatang mo. Wen nga rod. Amok ah. Di pensyon ni tatang ti kinayat deja babae. Jakpat siya nga yayatan na. Saleng, Iso nga ipamuspusak man ti panagsina da. Jak ipalubos nga kasarda. Iso nga agbiro kak man iti bakit. bakit nga? Bakit amang pikot kan ni tatang? Anya? Ay nagloko kan siya din. Dilay magpagamot. Di nagtupay inaram ni tatang mo, idi ka ubingam may pailan. Idanto lagat din na bakita kaon. Iso nga ron apikutan nyo, nana. Gargarin nyo no iso. Apay, di yu kayat ada kayon to ti mayranod iti pensyon na. No agasawa kayon ton. Dilay magbagam mga ubingmat. Ay napasensya ka na. Ngamjak maramid day ta. Iso nga roda nagbakbakit ako na balasang. Tajak amot ti mang pikaut. Kasta kati bagam kanya kon. Nagloko kan. Ay, sapay umadanin ti kasarda. Jak kayat nga kasarda nana. Ay na, di ka labaybayan jay amam. Mayat kit di atap na dan tukad-kadwana. Ito na sawaan dakan. Jak makiasawa nana. Nga ta. Di mo may bagat ti kasta. Ta sana mapakpakadaan ti panangasawa. Ay, jak mo't paritan ang mga asawa ni tatang kuket, nana. Basta saan kumamot ajay 18 years old ha? Anya mo day jay ngay? Ubing ngam siyak tagbali na may kadwa nga inak. Nagalas a kita ay. umay da ka rukudan no madamdama Saleng. Sa di ka pumampanaw, Ni, apero ko dandak. rukudan na ti size ti sikat mo. Kan amin ay, daiton dan tayo sa rin yung nga abay inton kasarmay. Anya, no kasta. Talaga nga ikasar yun day dya babae, tatang? Kadwan atanay, agdandan na kami. Abay kayon to inton kasarmay. Manjak, makaabay. Apay aya, kasta ka anak ka. Aklunam ka din ni Glory amay kadwa nga inam. Nasingpit mo't kasawa. Awan mo't madeng aramidin na ka. Nagubing nga rin unay para kada kayo.
Kaslapo ko yun. Oray man. Awan bibiyang ka. Agin inayat kami nga ron. No ba tuluyan nyo ti kasar? Agtalawak. Anya, Sana ka mang rabrabak. Aramidit timbagak tatang. Iso ano diyo kayat nga agtalawak. Sinaan yun day dya babae. Sumimngutan sa leeng. Apay, di ka pa'y agawid ka anakan. Diyak kayat agawid anti. Diyak kayat na makita ti panagrup-rupan dagi jay duay jay balay. Makapadurmo nakit kitaan ti style da. Agasam, agsinsin naklut dakit din. Kat gagangay na tagin inayat da ka nga road. Sanda mga bagay. Ay na, umadanin ti kasarta. Isu nga aklo namun ti amin. No talaga mula na patag ti amamkan ka, maawatam kong akanakan. Mangibabay ni tatang. Agasam mo day tangay. Itikas dya kalakay na. Ubinta sa waon na. Tilagbain. Awan mo't tinakababain dita. Awan mo't daldala pusan da sa bali a tao. Katsyak nga ya daldala pusan da. Tasyak ti mapapiktaran nanti. Mala, baybay amon ti amam iti kayat na nga aramitin kunakbet. Suportaram latan iti kayat na nga aramitin. Tapakaragsakan na dayjay kaanakan. Nay, papa naman akaw. Nakabagkamay. Nagdakkel pa'y tabag mo. Inakagsapul iti kakampik. Ha? Apay ayakas tati ibagbaga manakaw. Di nakadi pala maawatan. Kat nalpasan ti kasarmi ka ni Gloray. Inak pala iliw-liwag ti sakit tinakam ko. Tawan mo't dengdenggan nyo. Tilatan kay kayat yu tararamidan nyo. Ala, pasensya ka la kung mananak ko. Ay ayatek mo't ngamin ni Glory. Agin inayat kami. Di yu pa ikan iti importansya matiriknak. Sige, mapanakon. Papanam abandangay. Anya lugar. Aking balay. Basta, mamuan yung tumo lang. Sige, mapanakon. Awan manan ni saling dito'y balay, Labs. Ay, wan nga raw. Manipod nalpas ti kasarta. Marmara po kawan na yung anak ko. Makonkonsen siya akpay kit din no dadto nga, Labs. Agrebrebel din samot siya anak mo gapo kanya. Andan na kam ni Saling. Amunan tinasayaat kan saan. Kanayon ko matabagbagaan ngam awan matdengdenggan na. Labs. Agawid tulat taladya inton makaamiris, Labs. Patsek ang maawat na kantumot laeng amay kadwa nga inana. No kasta, saadan anagaw awid ni Saleng kabagays. Saan nga rudan ka bagis? Makapadanag mo't na dya ka anakam. Di pa'y umawag wano ag-text la kumamay. Ayan nakanungay. Diyak nga rin mo ka bagis. Iso madana ka na. Uno, aday ti balay dagiti gagayim na. Diyak mo ka bagis. Mala, bay ang tasyak tuman ti mang kontakken ko na. Uwan man ka bagis, mga asin. Ay, talaga nasakit tinakam na iti panangasawang manun kabagis. Iso akas jay ti jarjay anak mo. Uwan nga rin. Ang manyat mabalin ko ay nangruna kat nalpasan ti kasarmi ka ni ipag mo. Di nakmat ngamin maawatan jay ka anakam. Kanayon kumaangarod abagbagaan iti. Nga aklunan nanti amin. Ngam talagang saan nasakit tinakam na kabagis. Tiyanak ko ti umawag. Hello, Saling. Naimbag man, timawag ka. Ayan mo. Apaya di ka matla agawid ay. Agawid kami inton bigat, tatang. Ha? Agawid kayo? Ne? Sino ti kadwang nga agawid ngay anak ka? Kadwak tinobyok, tatang, ni Maxwell. Ha? Dukas ta? Adan nobyom? Sino nga dito ang Maxwell? Yam amok to kada kayo, tata.
O sige nga ron, urayat ti panagawid yaw. Aday ta, nakaluto ako, Labs. Nasayaat mo't Labs. Taon daw kanon nasaling kan tinobyo na. Nagamamwan da nga tangay itinobyo na. Jak amo Mamantang tono sumangpet dah, Labs. Tatang, ada kami. Agdadan, Labs. Oh, sige. Agdaukan, Labs. Tenaklo katang tirinam. Tatang, iso ti ibagbaga ka nobyok ni Maxwell. Ano tatang? Tatang ko na ako na. Di tantumat latong pal na tatang. Iso ngayong kuyog kundi ti balay ni Maxwell. Tapag sasaritaan tayon ti kasarmi, tatang. Ewan tatang. Ikasal ko ni sa lenta ay ayat ti anak mo. Agora ka. Manutawan mo manaw. Kan lakay ka ka di abaraw ano balaw. 75 ti taon ka tatang. Nabayagan abalo Anya. Sige. Mangantayo pa nga ron. Sa tayo ituloy tag sa sarita no madamdama. Apay nga'y salay. Laklakay ba't nga adayong umsak jay nubyam? Kanya kumangay. Laklakay kayong tupay nga ada yung ni Glory nga asawa yung. Ha? Di ka nalapdan idiyan ng asawa iti ubeng. Iso didak mga rod pakibiyangan ita tatang. Ay ayatok tinobyo. Apay, di ka madalagan anak ka. Sigurado masapa ka amabalaw. Lakhayan ni Maxwell. Mabiit ti apit na jayan. Ay kaawatak ano mabalo akadagos. Agpada kami lakan ni Glory ano bilang lang. Masapa kami ang mabalo. Talaklakay kayo mga dayong isaw. Ha? Saan ka kanya napilitan laang anak kinobyo ti lakay anak ka? Kayat mo lang ti agibales kanyak. Saan, tatang? Basta ayatok tinobyo. Ay, jak mo nga ron maawatan ti bagik. No apay alakay tinakain labak. Iso nga ita, maawata ko ni Glory. No apay alakay tinakaasawaan na. Gusto di ibagbagada nga age doesn't matter, tatang. Nalpasan ti kasaryo ka ni Maxwell saleng. Uwan, tatang. Sapay la kumaa, maawat yun ni Maxwell ang manugang. Inawat kumutan ta asawa yun. Wala. Awate ka untay sumot nga ron di ay ayatem ako nam. Kahit anyat plano yu ita, nalpasan ti kasaryo. Iawid na kakadin ni Maxwell di balay da. Ay, awan balay da, tatang. Agab-abang dalaang iji ili. Ha? Da, kunam. O sino, nagiti kakaduan na. Dagi dya anak na Makipagnanaid kan kwa na dagi dya anak kan apo ko na. Kat ni Maxwell timang tultulong kadakwada. Awang mga min trabaho da. Alya. Apay, anyat trabaho ni Maxwell. Mekaniko, tata. Tatang, kaduak na kita anak kan apo ka. Ay, sumrak kayo Maxwell. Nagadumot gayam tinggar garit yung kay May. Ay, wala, pinapanaw na kamay ni di pag-abangan May, tatang. Dito kami nagnaid. Nagsaritaan, may butkit din ako ni Saling, di may papaniti na ita. Ni Saling paikit di ati nang ibaga. Adito yan balayaw ti pagnaidan may. Anya? Sige ita, yung nagmipa ng iti kagawaan may tata. Saling. Apay ngay, adito yung mo't balayan ti pagnaidan da Maxwell nga agama. Inko yung napay nagitiapo ko na. When atawang mga rod pag naagdan da. Pinapanaw da idan iti pag-abangan da.
Ayan yan. Apay diyo kaya tikad dada dito'y balay? Ha? Pinagnaad yun to, pa'y tasawa yun dito'y. Di pag naadak mo tasawak dito'y. Wen angem nagaduda bet nga roda nakaw. Di asawak nga rod lang ti mabali na pagkamangan da. Awang mo't sa bali amang tulong kadakwada. Anak ko. Di kay kumama agbalin nga unfair ah. Anya kuman wag kakabalay tayon. May sa tayo mo na pamilya. Oh, saling. Basta dito yan balay ti pag naadanda. At damot karbo nga kiti da ito abalay ah. Iso adida kami kumamot papanawan, tatang. Anya. Nyabat kastuyan. Awan pa'y may suot abadon. Muring amin ang. Ay na, amomot ajak masangot aglaba lakay. Intun day off ko pa'y lati panaglabak. Kan awan mat aramidam dito'y balay. Di si ka kumanti aglaba. Trabahom na kita. Si kangarot ti babae. Paglabaan na kiday. Ibagadan tupay under di saya ak. Awan ti mangibaga iti kasta. Tamo damat nga awan trabaho. Ulay mat kasta sa umon eh ma. Ito lang mat nga awan trabaho. Mano ataw na nagtrabaho akiti construction. Adandani pa'y nakadisgrasya ak. Apay, awan kadimat karbengak nga ginana. Uray sumagmamanula abulan kumamay. Ay kat makamu ka. Desisyon mo dayta. Ngam napigsa ka pa imat nga trabaho. Uy, napigsa ako, napigsa ak. Ngam aginana ka nga rudmut ak. Apay, hindi ka makawawat. Ay, ingka kat aglaban. Ay, manjak. Ibagadan tupay nga undermak. Kat di aglamang kang aglaba. Tap na awan makakita kan ka. Mga alak malay ti babaununan. Anya, pangalaam ko mangay iti pagpasweldong. Eh, problema ka daytan ah. Anyat nagan mo aday, kan manugtawin mo, single ka kadiwan no sa anay. May natinagan ko sir. 28 taon kon. Kan may sa nga single mom. Ha, kay nakaamuam ngay nga kasapulan na kiti babaunan naday. Nakita ko mat EJFB. Iso nga binirok ko na ti address yo. Okay nga raw, mabalin mo ti mangruging ang trabaho. Karnay, jak kaya ti sadot ababaw na yun. Jak kaya ti maritais, kan jak kaya ti rawat ababaw na yun. Ha? 3 times adilaang ti pandangan di daw. Awan nagkilkilaban. Kan maminsan lang ti merinda. Ay, uwan sir. Kasapulak namin nga talaga ti kwarta tapag gatang ko iti diaper ti anak ko. Sige, mangrugi kan nga trabaho aday. Ay, paiso aya nga da ka no babaunan niyo, Emma. Ay, babaunan ni Rafi ang manugang nyo ah. Ha? Agraraman nga katulong. Kat awan mo't isweldo na. Anya? Kahit kasano nga rin day tangay. Makaam mo di manugang nyo ah. Kuna namat a problema na kanudaitan. Andan aya trabaho na. Awan tatang. Anya? Kahit anya na't kukuha na ijibal na yun ngay. Agtugtugaw kan agid ida ah. Agkuy-kuya ko ijay balay. Isungarod ang nagtrabaho ak. Tadimat agkunayon. Manipod dandanin natin nag-itipas dak apag trabahuan na idi. Di mat simbrakan. Nagbutang. Anyan? Kat sa nangalapay lang araw na ti babaunan. Jak amukan ko na. Manang Emma, agtimplak iti kapim. Ay saan mina? Di nakapagsirbyan. Ta saan asyak ti among? Ha? Ni Rafi lang ti among dito'y balaywan. Di nakiramraman. Iso adi nakapagsirbyan. Kundi nakilablabaan iti badok. Ni, apay nga'y manang. Wan takabailak ti mangilaba iti badok ading. Nilakay ko na ang ti pagsirbyan. Ta iso tinangalakin ka dito'y ababaunin na. Ha? Mina, umay ka man pa tatay baga. Umayan manong Rafi. Apay? Dua kami kumay ti asawa kapag serbyam. Ngam tangay di na kaya tapag serbyam. Kagudwamot nga rin ti sweldokin kanya. Ni, apay nga'y mano? Una, tabasit mo't ti aramidam di ti balay. Basit ti nawam, basit ti labaam, ti ilotwam, kan dumapay.
Anya? Ay, iyag mo nga rodan ti swildok, tag-awid akon. Pumanaw ako nito balayo. Nay, apay nga yakas ta. Makatawan titulagan ta pa nagpay mo kas babaw nun dito balay. Ngam apay nga yakas ta. Makabulan mo pala eh. Kat sinaor nakmat ngamin, sasauran nakmat manong. No kas ta raw, jak ito doon ati suldam. Ta di ka mo tagtung palit titulagan ta. Anya? Kat... Kas ano langan nga jay diaper kan gatas tan ako. Agpakpakaasi ak manong, itag mo ti sweldo. Sige, ure ka gudwalangan ano iso, tagawid akon. Paggatang ko lang iti diaper kan pagplate ang agawid. Ha? O sige, kita no kasano umina. Ay na, nagpintas ko ti asawa ko na ya. Wow. Nagmayat, nag-agkan ti pingping mo pa kahit. Apayakas na ka manan. Adaman siguro kayat mo na niya. Iso ang nalailo ka manan. Ni bag, nagsuldukan ba ka? Juan, apay aya. Bumurod ako man iti ipasuldo ko ni Mina. Makaammo ka nga agdis kitar iti pang pasweldong kan kwa na. Ala ka din ba ka? Di ka karagim imaw. Ay basta, awan maitad ko. Pagkatang iti bagas da ichay, ganda duma pa'y akasapulan dito eh. Alamot ka na. Nagpintas ka pa yun. Di nak maala iti lamlam yung Rafi. Kundi katulong ka nga awan mo't pagpasweldong. Ala, saan? Imot. Awan ka idam ita arabi eh. Inak maturog iti salas. Na, kasi ka pa iti adaganas na amang ibaga iti kasta. Ay na, uray awan ka idak. Awan maksay kanya. Kay kayat ko ket di pa ya. Awan igatang ko iti diaper kan gatas da anak ko manong. Kanawan pagplete ang awid. Ay, kasano nga tayo tuyan, Mina? Naragrag ko magngami, di pitakak adayin. Kasi anak mata. No hanak nga bayadan, agdarumaklangan. Ha? Ni, saan ah? Ay, no kayat mo, di washing machine minti pagpahit ko kin ka. Mawawit ko kat data nga washing masingan. Wala. Nangina dahi di, di ginatang ka. Swerte ano malakom dahi di. Nagdagsan. Ado ti awit ko nga baduk. Ay, sige. Agkuyog tan ngagpailay. Tayo nakilako di washing machine, tayo iso ti itid ko kin ka asweldo. Apay nga ilakom ti washing machine. Awan nga rin pagbayad ko ni Mina. Nalakaaya ti may daram. Kay, agila ko ka iti kagawaanan. Anyat po sa rentangay no ilakom day jay. Di ka mo ngamin bang to di ti kwartam. Ay, di mo ilako day jay. Saan at tila ilaklakom? Kundi karit ka ngamin nagkatulong kat awan mo't kwarta. Nalastog ka nagsasao. Gaputad na trabahom, tagibasitan na launa ya. Kahit basol ko nga rood na awan trabaho. Awan asim nga asawa. Di nakpay tulungan. Ay, kasalamatan. Di mo't kayat ni bakit ka ilakog di washing machine mayadain. Ala, kasano nga yan? Di, agdarumak nga rodan, idarumkan. Pasensya ka na. Uno, siyak lagan tiyawid mo. Ha? Ay, hangka nga mangrabak iti kasta manong. Adala nga rod asawa mon. Kat panawa kong di asawa ka, para kin ka. Kinapuno na, nabayagan na kursunada ka. Inlibad ko lang na ita. Ang agpaisaw, nagpintas ka nga Mina. Ha? Ibagam no kayat na kuno saan, ta panawa kong di asawa. Isunto mo lang awan anak may. Saan sa ama ka anak di asawa? Hanak man nga rabrabakan iti kasta. Taba ka mamati akanyam. Sapay hangka nga narigat nga yatan ta adamat ti itsura manong. Eh, patsin lang namin Apay, mangrabraba ka kaya. Saan? Seryoso ka dahin. O niya, kaya't na, ta agawit ta ni di lugar niya. Katanyat pagplete tangay. Agdiskitara ka. Manumot na ti plate tangay. Ne, naimbag man ta nagawid ka, anak ko. Ne, adamat ka duam. Uwan na nang iso ni Rafe, boyfriend ko. Ha? Agmanok na na.
Ada, sumberak kayo. Apay Rafi Barok, kaya't mo ayati anak ko nga uray disgrasya da. Wala na. Sana problema na ita. Ayos lang kanya. Basta dia kay payla kumaag kakaida ah. Tanay, diyak kayat ama ulit tida pasamak iti anak ko. Ha? Awan kaste ag sigurado, Rafi. Taam mo mat a single mom ti anak ko. Wala na. No, kasta ti kunayaw. Ngamne, pasensya kan ata narigat ti panagbiag me. Masapul nga ag kayo iti pagsungrod. Ta kayo ti paglot-loto mi ditoy. Sana problema na ita, nana. Sige nga rod. Diyak ipariti panagnaad mo dito'y balay me. Ngam di kay pala ag kakaida kinimina ah. Ag kaida kayon to no ikasar mo ti anak ko. Nagkasatak na kinayat na kamera. Wan angam ada matanan asawa. Pada talang, padamot na anak mo. Ay, Kung saan matamot na pagkaida ni nanang mo. kat aganos ta ah? Agam, ilibas tanto ti agkasilid. Nagrinam to mat ni nanang mo. Kunak nga umakarakitidak no kas dyan nakaturo nga marik nanamay. Talaga nga naridam ni nanang ko, Rafi. Kan di ka madalagan, ta sinaa akong di asawa. Inak to alahanin na iti kauskaw, ta dituyin ti pagyanak. Ha? Agpaiso? Way, no kayat mo, kuyugan na, ta duwata amapan mga kalay ti kauskaw. Manjak mat ah. Baka anya pa itaramidan di asawam. Kay, andan jay asawa, manakaw. Awan pa'y nga rod tatang. Madanagan ako. I-post mo lang nga iti social media. Ipanawagam, amapukpukaw ti asawam. Ni Rafi ti umawag. Hello, Lakay. Hello, Emma. Apay mo takas ti purpose mo? Apay, missing ka kaya? Ha? Ayan mo nga min aya. Ikabing din post mo. Ayan mo ko na. Kan kaano ka nga agawin. Untong bigat. Sige, bye. Ha? Ay, Rafi, mabitaang. Hello? Hello? Kasangsangpot mo pa'y lang. Apay ngay nga agim impake ka. Papanam. Aga brudak. Anya? Ijay. Kat iji abroad ah. Inak manggod, tapnawan may bagbagam. Tapno di may bagbaga sa dutak. Imbagak ay asadot ka. Saan mo? Mabasak ta panunot mo, Emma. So nga aga brudak. Ngamnay, di mo nam naman ti sweldo. Ta fly now, pay later ti inaplayak. Mabayag sa akto makapaway. Kasano dahi ta? Adan ay passport mo. Andan, inlakad ko iti limay. Anya? Nagbiitan nga Na, moderno itan. Automatic kami na. Biglaan mo dahi ta ang desisyon mo, Rafi. Insakbay mo kumamat ang imbaga. Talaga jak imbagbaga tapno maklaat ka. Sige, mapanakaw. Itulod ka nga rod. Sana yun. Kabalak ti biyahe asisya. Adagan kastan. Di pala nag-apply, aga-broad adagusan. Ano pa'y mati proseso na ita? Kastamat nga rod ti kunagtatang. Iso alinapdak ngam umapamat. Ngam kunanamat nga inlimot na ti panangilakad na iti papeles na. Sinurot mo ko ba? Imposible mat daitan. Di na pala inlaklakan ti papeles na. Aga-broad adagusan. Bulilikaw. Nen, dumundin ka, Rafi. Ha? Apa na na? Di nakawagan iti nanang. Tadi kay pel agasawa iti anak ko. Ha? Dumundin ka. Taagiddaak dito'y abay mo. Tapno mabantayan ka. Anya? Nariaknak ngamin idi na minsan. Tadandani ka napan iji silid ti anak ko. Ti kunam jak nadlaw day jay. Napig sa tiradar to'y lapayag ko. Ultimo karasakas ti ipas mangeg ko. Ha? Di mo yakan iti Malaysia ti panagabay ta ang maturog. Tawan madi aka ipapananday to'y. Kaya't kala ang abantayan, Rafe. Hindi ko mga rumina ti abayan nyo Sana siyak nana. Si ka nga rod. Apay di ka makaawat.
Agyaman ak unay itindanon mo kanya kain san lando. Jakla yung pag-arup ama aramid ti asawak ti kasdi kanya. Ay oras siya. Kas na jackpot yun tinakita ng naglawag. Naka-holding hands na. Very sweet na nga kuy-kuyo. Saan nakita insan? So na lang tadakadwa na bakit? Nanang siguro di babae di dyan. Insan. O sige, mapanakon. Oray taintad kong kadres da. Makabukan na niya taramida minsan. Masyanak lakin ka sa may bagak tinakita. Wan, agyaman ak mananin san lando. Halo Emma, apa yung mawag ka? Awanan ka ni Mael. Papi nga italasong batang tawag ko. Ha? Apa ya? Parigang harap di signal di Abra. Apul tarapang, manangan lilang. Ha? Di ko nang jak ang mo tararamid ang laki. Babaeng gayam ni Mina. Iso siguro at pinagdalag mo dito balay. Kampayo di, katulong mo. Ang babaeng maggayam. Awat papayin mo. Alala, sana po nung ita. Pudno mo ita babaw ng lagi day. Nabidlaan at daan kami ti relasyon. Wal, amina kay ma. Ada nagginawatan may. Ang naramid ko ti kasjay, kapoy ti utang ko kinkuana. Kan awan na pasama kiti nagbatan may, ta strict na ti inana. Sige, bye. Hello, Emma. Hello. Hindi ko. Itayak pa'y dito'y likudam. Nangagkuti saritaan nyo iti asawam. At damat gayam asawam. Ay, kuha na. Sina ako ni Emma. Ay, sinina ako na kuma. Pumanaw kan. Agi babaro ka. Ngam adamat gayam asawam. Usto gayam ti inaramid ko. Tijak pa nang itulok ang maturog kayo iti may sa asilid. E di dyan mo pailaan nakita ka sa balin tinariyak na. Kasla saan ka mapagtalkan na tao. Ay, kuha. Sinina ako dyan sa awak na. Awan bibiyang ko no sininaam. Basta pumanaw kan. Tano di ka paila pumanaw. Idaraw ka. Aga-arirere bukam ti anak ko. Anya. Ha? Emma, asawa. Adakaw. Sorry Pakawanan na ko ma. Magsubli ako kin ka. Ala, sobrang ka. Tani, adar aramida. Ha? Walat ko ko. Agim impake tapumanaw akong dito. Mapanak iji Manila. Kaidayan ti pagtrabaho. Ha? Hindi nakpanawan na darlay. Promise. Agtrabaho ako. Kanagsingsing puwit ako. Basta di nakpanawan. Basta ang trabaho ak iji Manila. Di naklapdan. Awanan bibiyang mo kanya. Ang sinatan. Anya? Ay, kasyan lang ka di, Emma. Sorry ka din, Pakawanan na ko, ma. Puno, anagyan kiti balay damina. Awan na pasama kiti nagbadan may. Restricto ti inana. Makamukay ti biyag mo. Ay na, kamaudyanan na, naitabon mo't lang ni Tatang Yaw Susan. Wan nga rod na naindang. Awanan ti puyat. Aga sa mga minta nagbayag ti pan nakalamay na ngay. Dandanin sa magdwa a Domingo. Wan anana. Takasano. Inuray mi pa'y ngamin asimang patikabsat na ijay abroad. Ay, sumalagayam De, nagastusan kayo iti hustaw. Ta, nabayag ti pan nakalamay day di Tatang Yaw. Wan nana. Ngam nabawi mi matlaang. Taado tinangtad iti apuloy. Aya, Tano bumayag ti lamay. Umadumat gayam ti maurno nga abuloy nana. ay, kastaya. Manungay matinauror yung abuloy. Nawadwad anana. Basta ad-ado nga amang ti abuloy ngam tinagastos mi ang nagpalamay. Kumusta ngay ni Nanang, Layda? Nakapsot nga rudan manang. Kalaat mo't akim mapsutan. Makapangan pa'y wano saanan. Wan, nga masapul alugaw. Wano maiblender ti kanan na. Tamarigatanan nga agtilmon. Ay, kastaya. Makasaupay? Saan nga rudan manang. Marigatan pa yun nga agsao. Ay, dandani nga rod ti apit na. Sa bagay, baketan ni Nanang. Ipanminto ija ospital manang. Barang pumigsapay.
Ipanyo pa ilaan, gastos manay. Kat anya nga rod, ano san tayo basta agimbag pa'y ni nanang. Ay na, palubusan tayon ni nanang. No kaya't nantagin na. Alay, palubusan yawn, tabakutan. Tinasaya at alaak man kidi di balay. Tasyak mo ti mga sikaso kang kuana. Na kami iti asawak. Kunak nga ipa-ospital mi kumapay manang. Ay sanan, siyak tun ti mga ipa-hospital kang kuana. Kaya't kumat nga si kasuan ni nanang. Sigurado ka, manang. Wan, kababay matkan ka. Ano si kakanayon ti mga sasikaso kang kuana? Makitinulong akmat, layda. Isoayawid kun ni nanang. Itaman pa yan nagdisnudo ni Auntie Laida ang mga sikaso ni Apong, nanang. Wan nga rod, itatanakapsutan sa kundi disnudo amang taripato kini apong niyo. Bayan tayo latan, Taamangan no gumura manan no saan na mapagbigyan. Nagadunto man na sa unan. Wan sana bali ta inakto sarsarong karan ni nanang. Siguradwak no nasayaat mo't ka sa saad na ijay balay ta antim nga indang. Masikasom nga raw ni nanang indang. Wan, duwata mga sikaso kang kuana. Amumbay ta makumiko makikitala on tanay panagraraip manay. Wan ka de gurdo. Danag mo na ya. Siyak ti makamok ni nanang. Apay pa lang amin ngayon nalam dito balay. Kahit nagsaya at di kasasaan na di balay nakabagis mau. Dandani nga ron matayon. Dandani matayan kahit anya kumaita. Kahit kaya't kung ay papas sa ati mga sikaso kan kuana at dandani ka nga ron ti apinan. Malangarod Asikaswa manaimbang. Di mo baybayan ni nanang. Tanay nakapsutay. Asikaswam itihos daw. Kumusta ni nanang manang indang? Ay kagkasta nakapsutlat ta. Apay no ipantayo ija ospital. Agimbag pa'y siguro no mapaagasan. Bakutan ni nanang, layda. Kaya't nakanundagin na. Di na mula kaya't ti maipan ni ospital. Kaasimot nga rod tilangana. Nakapsut. Kat gastusam laki di pan mo no kaya mo, layda. Aggudwata iti magastos amanang. Ay na, sana pa nang ibuy-boy ngam adun ti gastos ko kan ni nanang. Kunakmat ngamin nga alaon mi manan ijay balay. Ngam di mo mat kayat. Inalammat ngamin ijay balay. Kat sigod nga ijay ti ayan na. Kat kayat kung arod mo't nga asikaswan, tani bakutan. Dandanin ti apit na. Agbiag pa'y ni nanang itinapaot basta mapaagasan. Sana tabakutan. Nakapso nga rodan. Dinan kabalan ti bagina. Kaya nan kagina na. No di mo masangot ti mga sikaso kin ni nanang. Alaak ijay balay. Ay saan? No ka ano aking mapso ni nanang sa mo kundi alaan. Madimot ati kasta. Anya kumatidakas iti dayta. Mayat kit di tamatulungan ka ang mga sikaso kin ni nanang manang. Basta agtalinad ni nanang dito'y balay. Indang, pinakanmaw ni nanang. Saan pa ilakay? Ni anyat kukum ngay. Inkapakanunan aldaway. Mabisin nga taaya. Nagloko kan. Mabisin lakit di at aldawain. Nalabas ti bisinan. Sapay jakpay nakaluto iti lugaw akanin na. Agad anyat inararamid mo ngay. Imbes at ikanan ni nanang tinumiro unong asikasuam. Saan may? No jak ipalagip, di mon sapay pakanunay. Adang arod na panak. Kasangsang pagkaw. Una amat ngamin ti mapan makikarkaruba. Imbes sa bantayam ni nanang. Di mo pwede gusto na ta sukatam kumamay. Pati daya perna di mo pa suksukatan. Disikan timang sukat no kaya mau. Makitam tikas na nga ramin mau. Inalalam pa lang amin ijibalay na kabagis mau. No baybay amat lagayam. Isublaim ijibalay na kabagis mau. Napya ijay ta masikaso daan na imbag. Saanan?
Tadandani mo lat apit nan. Masapula dito'y balay ti pagbugsutan ni nanang. Kat dito'y muta na malamayan. Tapno dito'y ti papanandag iti makilamay. Ay una ikan, si bibiyag pala ni nanang ang nagitan ti ibagbagam. Ay na, di tanto mo lat turong na gurdo. Papanan na ngay no di matay. Amin tayo mat kat matay. Wala, gamit ti kasta pa nagsasaom. Kaslayap apuram ti ipapatay ti inam. Oray ata bakit? Ay na, di tanto mo lat turong na kuna manan. Rogyam katag pa kayo na. Tapnadan tumaramat intun lamay na. Na, Agpartitay tulay ti may sa baboy. Mamidwatay lang agpakanan niya. First night kan last night lang. ha? Agpakapitay tulangan inton katengtengaan ti lamay, lakay. Lakay, di magasak itay iti balay daan ti maindang. Kinitak ni apong bakit katay na. Nagbangsit itayan ti dana. Anya? Nagrugit ti pado ni apong. Kanabasbasa ti dana. Ni, apay ngay? Bay-bay andan samat ijayag. Alaan tayo laangan ni apong dito'y balay lakay. Ang mga nusanda ang maasikaso ijay. Naimbag dito'y at aduta yung agsisinublat ang mga sikaso kankwana. Sige, takasaritak tuman ni nanang. Tain kam alaan niya apong ijibalay daante. Di mon samot maasikason nin anang manang indang. Yawid min ijay balay, taamangan nubisi ka. Masangok! Diyo ka di pa kadanagan ni nanang takabalak mga sikaswan. Apay nga rot nagdungrit ngay. Nagbangsit pa'y dito'y pagididaan na. Madlaw asaan amadaldalusan di idana. Italang na ita. Naranam lang nga jak pa'y nakadalos. Ngam kanayon ko adalosan ti pagididaan na. Kanayon ko pa'y asukatan ti bado na. Kanayon ko apakanan. Ay, jak mamati manang. Ado ti mangibagbaga adi mo asikaswan ni nanang. Taado ti makakitkita iti sitwasyon na. Iso apasensyakan manang. Nga maasyanak ngamin kin ni nanang. Apay, awan pa nagtalot mo kanyak, Layda. Jak amaw ti mga sikaso iti bakit. Ha? Nagalas ti ugali yaw. Wine, amaw, baknang kayaw. Nakurapay kami laing. Basit ti balay may. Sana kasi ti balayo ang mansyon. Ang amoray basit ti balay may jak baybayan ni nanang. Alaki din, agawid kan, Layda. Di ka pala impaawid ni nanang na di mo mudla maasikasaw. Di ka pa may lutwan iti kanin na. Sursurando ka may tila papanam. Pampanawam ta inam kat amom lang arot na nakapsutain. May saka malaklakayan. Di ka man makibibya, tasaan mo mo't ananang ti masagnan. Na talaga abalinswag ti panagpampanunot mau indang. Indang, inka kita ni nanang. Sarsamot ng agang angas. Ah, natayan. Unsamay, di mo't agang angasan. Uno itaray ta iji ospital. Ay, isanan. Napangarudan pag subliyang pailaan. Ha? Ikot anya nga ro ti aramidin ta. Inkayaban si kabsat mo na. Tay pagkaamom ti papanawon ni nanang. Uno awaga mo no isaw. Pagkawanundak nanang. Nauyos ti angas yung awanak iti sibayo. Kasanungay, Layda, natayan ni nanang. Dito'y balayan na, ati pakalamayan na, ta dito'y mo tinagbugsutan na. Ijay balay latta kuman, tanalawlawa ijay manang. Tapno naway at ipakalamayan na. Wine, amok, dakkel, di balayaw, basit di balay may. Iso nga iba inyo di balay may. Naisa na kasta manang. Tipon Grabe kayo, may. Gaputabak nang kayo, kastanti pa nagsasauyaw. Bakit? Di mo ikan iti maday akay papananti imbaga ni ipag. Husto mati kunana. May mayat no iji balay da ti pakalamayan ni nanang. Sana wayu-waya nga adayo ijay. Sana kas dito balay nagbasit lang aro dahil nag-iipot pa iti arubayan. Awan pagyan ti makilamay. Basta dito'y balay ti pakalamayan ni nanang. Siyak ti matungpal, ta siyak ti inauna.
Hala, baybay antayon no kasta ti kayat niya anti ama pasamak na. Mangted taylatan ay titulong tayo kanakwada. Alang aron, intay makitsinda. Tagumatang tayo iti maaramat iti lamay ni nanang. Gumatang tayo iti masapsapol para iti panakalamay ni apong ni anak ko. Sige, tayo saganak tilugan. Ante, gimatang kami ti adu a kape, asukar, gatas, tinapay, ken daduma pa yung masapsapol iti kusina. Ay ka, nasaya at nga rod ano kasta. Aywan, gimatang kayo iti masida. Walang ti. Kumpleto, pati Ricardo. Nala, anusan nyo pa'y latag gastos atanay, awa mo makukwartamay. Naimbagla kada kayo at aba nang kayo. Sana kas kada kami ang nakurapay kami laang. Saan kami matabak nang, ante? Kaya't mila ti tumulong. Tamay may sa tayo matngarod na pamilya. Layda, uray di ka agkara umay dito'y balay. Di ka madanagan tadda kami mo't iti asawa ka mang bantay iti bangkay ni nanang. Kaya't ko abantayan ni nanang manang. Mapuyatan ka, mabannog ka pa'y. Aginana ka kidi. Umay kan tulangan inton last night na. Kaano aya nga itabon tayo ni nanang manang? Di tayo pala pagsasaritaan titabon, danay katay na pailaan. Di pala pan nakalamay na ati panunutan tayo. Pasensya kayong Susan, balasang ko ay na, awan may pasangok ka merienda. Kapilaang ati may pasangok kada kayong o may makilamay. Okay lang, nana. Di da kang pakadanagan. Tasaan mat aday ta merienda ti imayan mi dito'y lamayan. Umay kami makipagrik na. Awan mo ngamin makukwarta may. Adama ba nangakabsat ko ngam di da maagipurwak iti kinabak nanda. Ha? Sige, tamang tudak ititulong ko, nana. Sa bali pa'y tiitad ko nga abuloy ko. Awatin nyo to'y sangaribo. Tanaimbagla paggatang nyo iti masapsapol nyo dito'y lamayan. Ay na, ay agyaman ak Susan. Anya daytoy ngay, abuloy mo, wano? Tulong ko day tanana. Sa bali pa'y tiitad ko nga abuloy ko. Ay, agyaman ak nga rod no kasta balasang ko. Ay na, nagsaya at kayo akakaruba. Managtulong kayo. Kahit anwam nga raw dagiti gat-gatangan da kabagis mao. No di mo ipasango ka dagiti umay makilamay. Nagano dagiti ginatang da nga abasto para itilamay. Bye-bye am dagijay. Nasaan mo ta mabangles? Kan nakarep mo dagijay masida. Napumpun nun tirek. Kadi mo mo't ipakan ka dagiti makilamay. Parti dagiti gatas nakadulay. Dagiti tinapay. Amang ano ag-expire dagiti ayay. Saan? Kinitak ti expiry date na. Mabayag pa'y. Di kalaagbain iti kastang aramidam. Ti amuda kabagis mo. Naibusan ti inted da nga abastaw. Ang di daan mo ang nakadulin gayam. Di ka kagyaman ta na diskarte to asawam. Amok tararamidag. Di ka pampanunog malaklakayan. Di mo nga minamot ag diskarte. Kapoy ka. Na, Kano ngay ama ipumpun ni nanang manang indang, makalawasan ang malamlamayan. Nabayag sa una yun day tamanang, itabon tayon san. Ay san? Urayan tayo pa nininang ko. Ako marin na ija Amerika. Ha, apay, agawid ka no ay amanang. Wen ka no nga road. Urayan tayo. Ta sumangput into no may lawas. Naimbag ano makabiyahe pa'y, kat sigurado abakutan, takatauban na laki din ni nanang. Napigsapay day jay. Kan sana madlaw abakit una yun. Tanaparagsit abakit. Natarake. Iso akaslasaan na bumakbakit. Anya, Iso ayuray tayon takababain mat. Sapay imbaga na nga urayan tayo. Bisprin ngamin ni nanang dayja kumari na kahit. Iso alamayan tayo pa ni nanang. Taurayan tayo jay taga Amerika kumari na.
kat, sumangpot nga tante kumarin niya apong nga agapoy sa Amerika, lakay. Ay na, napospon ka no, mati panagawid na. Inton maminsan ka no man na Domingo. Anya, kasanon nga niya apong. Itabon tayo ka din? Saan ka no pa'y man? Taurayan tayo asumangpot niya best friend na manipod Amerika. Ay, may extend nga ron man na tila may no kasta. Kapilitan bakit? Papa namin dang, nakasukat ka mait. Mapanak man ija istasyon ti radyo tay nakagpanawagan. Ipanawagan ko man ti pan nakatay ni nanang. Adda nga min dagiti kakabagyan na itinagapon na lugar ka. Kan dagiti gagayem na ija na duma-duma a lugar. Gagayem na. Naimbag no si bibiyag pa dagiti agagayem na. Kadagi dyan nakda. Anya tamong ngay no agi pauit day tabuloy da. Anya? Pasig abak nang dagitay kagayem ni nanang. Isodak kalakit di titad da nga buloy. No mamwanda na tayan. Sige, mapanak kong tanyal daway. Tonton! Ay na, naibag ta nakita ka dito ili ading ko. Manang indang. Da kayo mo't gayam na ita. Kumusta? Ay, kastoy ay naman adi ka, adi tayo nagkikita. Ay, may natayan kami ading ko. Natayan ni nanang me. Ay kastaya. Makipaglalingit ak manang. Ay, agyamanak. Pakibagam tumang nga ron ka ni nanang mo. Tanatayan ti best friend na. Nabayagan anatay ni nanang me, manang. Anya? Ay, natayan na ya. Diyak pa'y naamuan ang natay gaya man. Wala. Kaadayon kami na lugar ti ayan me. Nagsakit ngamin. Ay, kasta aya. Kunak no nabiyag pa'y. Ta dumawatak ko maiti abuloy na. Ay siya kung timangtin manang. Ato'y ti sangaribo. Pasensya kayo na. Dahi talang timaited ko. Ay na, dak kalaban nagdaytuyan, ading ko. Agyaman na Nay, bilbilangan man ang tabuloy bakit? Di ka lang makainid na. Minigat abilangan na ita. Kit-kita kano manay nayunan mutlaan. Kan idulin ko adagos ti mauror tamang ano kautenda. Itabon tayaw ni nanang. Nabayagan na malamlamayan. Di mo ko na ayabot mo iti makabulan. Kaawampay nga ron gayam na nga gapo eja Amerika. Di tayon urayon. Namin anon anapuspawn. Las tugmon samad tapno mayatid duglaang ti lamay. Kat mayatid dugmat ti panagurur mo iti abulay. Agdal na ka mamad. Saan man natila lawlawatan? Into na da makangagkan ka kababaeng. Talaga nakababain ti kastangar aramida mindak. Pati dagitay itid da amasida kan biskwit iduldulin mo. Imbis nga ipakan mo kadagiti umay makilamay. Ay na, nagbabak ng mula dagiti umay makilamlamay. Dagbalon da no kaya da. Amuda mo ti sitwasyon tay tibiyag. Nakurapay talaan. Kan may saan mga umay agmeryenda ti gagaraan da ditoy. Umay da makipagrig na. Makilamay da, lakay. Kurdo, lakay agrig ka man. Uy, Kurdo. Apay ay indang. Anay ko, tiyak kabalanan ti sakit ti tiyan ko. Marikata nakagagas. Maulawak pa yan. Grabe ti sakina. Apay, anyat kinkinan mo ay Yado ati kingkinan ko. Naglalaok. Ay na, nagsakita talagan. Maulawak ko. Agpurawan ti panaghitak. Ala, itaray na kalangan iti ospital. Anyat ko na ti doktor ngay gordo. Masapul ka na maopira ka. Ado kanon ti bataw, kat masapul na maopira ka. Anya, kasanon nga ti lamay ni nanang. Paitabon tayo, tapno maasikaso ka dito ospital. Tanay, makonfine ka. Gordo, bantayan di abuloy
ang mga nutakawan da. Ay na, agngangabit kan patay ngam day tapay la abulaw iti pampanunutan. Diyo pa itabon ni nanang. Iso pa iti maurur nga abuloy. Ado pa iti umay makilamay. Alang aron unaam ni nanang. Maitabon kan taon ngam di pala na itabon ni nanang. Katagpasumat. Ay, Anyat kayat mau. Asinaw, ti una kada kayo kaninanang amay tabaw. ni nanang, siyempre. Paitabon tayo nga roda ni nanang. Tano siyak ti masuron. Jak umay dito ospital kat makamukan ang mga sikaso iti bagbagim ditaw. Ala, di ka madanagan. Ta saan kami abumingay iti abuloy, manang. Ipabusoy mi kan, takas tamat tan ti sasaadam. Wen nga roda, nagdakkel magayam ti kasapulan para iti pan nakauperak. Isun ati tulong mi kan ka, manang. Jay na urur nga abuloy. Damag ko adakkel kano ti na urur akwarta iti pan nakalamay day dinanang ka. Rombang la asyak ti papangan ti abuloy. Tabalay may tinakalamayan na. Wen, kukam amin. Tanaimbag la pagpaagas mo, manang. Yang naragsak kay kasta nagbanagam. Gordaw. Apay di kagbalaw indang. Nga amangan nuga po iti kinaagum mau iso anapasamak ken katikasta. Malaksid kadag iti bato di tatyan mau. Adda pay sabalay asakit mau. Nangataw ti blood sugar mau. High blood ka. Ken adda kano bato iti kidney. Ken adda fatty liver mau. Apay ngay. Agkakanat mo ti sakit ko, gordaw. Inagumam ti abuloy ngem kurang pay gayam apagagas mau. Kabutbuteng ngamen ti agag-agaw tanarigat ti makarma. Nakarmaak nga taaya, gordo. Tapi akala at timpor dagita saksakit ko. Ay, tsaka mau. Ngem pagpampanunutam daytan indang. Sapay ko ta maamiris mo dagiti bigdawt nga aramin mau. Agbabawi ka, ket agbalbaliw ka, bareng maagasan ka pa ay. Aklunak ang nagbalinak nga agom kapo iti kinaman naging bubukod ko. Bana kapag bababawyak iti kastaunay. Kat ita adulat ta ti agagasak iti bagik kat ikarkararag ko nga aging bagak kuman tap nagbiagak pa'y iti nabaot. Ang nakastan, tigayim mo, indang. Alaga gayam, di tamanan ti nagpatinggaan, ti kapadasan ti may sakabsat, dito'y darama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose, para ti script kaniti drama ti gayam yo, Jenna Almoite. Thank you manan, kada kayo amin. God bless, iti tunggal may sa. Kastimanti ko na ni Kabsat Pausta. Dear Manang Biyanan, ada asawa ka na laing hagbulod. No ada makurso na daan na buludan na. No ati pa iti kasta nga raramidan na apaan nakmat. Isungawan maramida. Rogyak nga rod ti agsalaysan. Napintas mo to'y balayo Basit abalay. Ngam napintas ti tsura na. Asinaw ti nang design dito'y ngay. Saklatan atatan. Amo matgayam tag design iti balay. Kastimot abalay ter aramidan na kita'y veterano akarpintiraw. Natultulat ko lang na kita tatang. Mabuy-buyak. Nay, nagpintas mo tayo na ita puraw apala nakapasanggir dita. Talayo na ita. Punta ta. Nata buludak mampay. Ada pala aki di balay. Natukol nga bentay pala may. Sige lang tatang. Awan matkit din ati pangusarak kita. Alaan nyo lang. Pausta ba kahit? Madlaw mait, ang nasingpot jay manugang ta. Asinaw, amanugang ta. Jay kabarbaro ang manugang ta. Jay asawa ni Lina.
Madlaw mo't ngamin ang nasingpot ni Fredo. Damo pa'y lapan nakakita kun ko ana, kat nadlaw kun ang nasingpot, tanarespeto. Wan nga ron sana kasi jay daan ang manugang ka. Anya adaan asasawom ba? Katwan may daanin ata na bayagan ang manugang taday jay. Nakaimimot pa'y na jay babae. Manipon nagbali na manugang taday jay. Awan pa'y uray may sana bulod ko kinkwana. Ni Prito kat saan ang naimaut. Apay, anyaman ti binulod mo, di kalagbain ngagbulod-bulod. Ay kat manugang tamay. Awan mo't sabsabalay. Pagbainak kumangay. Uray pay, basta kababain. Urayong pay mo't amedyo bumayag basit ti panagdenada iti anak ta, saka agbulod-bulod. Ay na, kanon to pa ngay. Itantan ko pa ilaan kat lakaya kaon. Inton na taya kaon, di dya kaon makabulaod. Bagbaga am jay amam Lina, tanay, rinugyan nan abinuludan jay asawam. Ha? Anyat kayat yung asawan nanang? Binulod na ngamin tay napintas apalayaw. Ang mga nudi naman ang isubli tay jay. Katbay anyo-ano din ang isubli. At dapay mo tay may sa apalami. Duwati palami, nanang. Agruam day jay nga amayaw. Ibagam ijay asawam. Tasaan nga amin abuludan ti amayo kat itad na. Ibagam ti ugali jay ama manakaw. Sapay no saan ama pagbigyan kat sumabali ti ugali na. Aw-awatin nyo latan, nanang. Gagangay siguro ti lumakayan. Ay na, ubing kayo pa'y laide. Talaga akas jayan ti ugali jay amayaw. Tila mabulbulod na. Inton kwan, di nan isublay. Tagikwaan nan, ti buludan na. Isu nga ibagam ijay asawam tibilin ko, anak ko. Apay, ayan na jay dakkel nga plangga na nga binulod yu ide, tatang. Diyan anak yung asawak tinang bulot kanya yo. Planggana nga. Kat no nabayagan ngayon sublik day jay. Awan to pa in sub-subliw. Dahil nga minti madi kanya yung agbulod kayo, nga mahan yung nga mo ngay subli. Han nga gaputan na sing padyanak yung kat bulbulodan yung mataminan nga mabulod kanya na. Imot kakit di amanugang Sana kas ija asawa ni Lina. Naparabor kan nasingpal. Adula amin data ngay bagbagayo. No kaya yung auto-otoan jay barbaro nga manugang yo, haan kanya. May alis yu ayat alipuspus ko. Haan nga pulos. Suapang kakit di amanugang. Napaklan ka lang arudan nga imaw. Awan pa'y respetaw. Kasano ko mga respetuan di kasta nga ugali yung ay. Awan matgamin babain yo. Agbubulod kayo nga katugangan. Nakatumpong ka iti katapat mo Nagbastaw si pa nagsasaw na di amanugang mau. Sinaan la ko mga minin nilandaw nga anak ta. Kasano asinaan na, kat lab na di asawa na. Kan adamot ngamin punto ni Perla amanugang ta. Agpay sumot ngamin, ano adda buludang, di mo ang mga isuble. Adaya, awan binulbulod ko kadakwada. Agkabaw sa ngaminan na dya Perla. Ang mga nalipatan na latin ang ikabilan na iti planggana da. Ay, nalaeng nagpabasol na dya babae. Agpaili Lina, anak kao. Agpauit ka. Ayun man tatang, tani, adar aramida. Kani awan masidan. Agpawitak man iti 2 kilo a karnet baka. Sige, igmon ti paggatang ka tama panakaw. Idagas kaun to'y impagatang ni Lina, Pridaw. 2 kilo a karnet manaw. Ha? O sige, agyaman kami, tatang. Nay, nagpintas mo't ta sandumon, Pridaw. Naggatangam nita. Ay, ginatang ko na ito, dinapan kami gibagyo, tatang. Awan na yun nan. Ha? Duwati kastoy ko. Kaya tiyo aya. Oray buludak abaraw. Isublik tumat laang.
Itagkon ka na kayo na dyan, tatang. Mabitlang tayo nakalaan. Ay, umunag kayo pa ya. Apay karnit manok ti ginatang na. Kat karnit baka mat jaim pagatang kulakay. Ha? Kasta aya. Amangan nalipatan na. Sige, tamapanak man ijay balayda. Inakdamagan. Amangan no na isukat na ti ginatang na. Day, ket husto mo jay ginatang kaw, anak kaw. 2 kilo a karnet manaw. Ala, karnit baka tim pagatang ko tatang. Saan amano? Ay na, di mo ipapilit, Lina. Karnet manawk, jay pagatang mau. Di nakman alilawan. Ala, naglawag mo't jaim bagak a karnit baka tatang. Basta manawk. Manawk, Lina. Imposible yan natuloy nga ket sa anak mo't atulan. Kat, tay sukli nga rod ni Lina ngay. Itad mo na. Na, kasano nga tasukli na ket eksakto di inted na kwarta. Inabunwak pa'y nga rod ti 20 pesos ta kurang. Sobra jainted ko tatang. Apay ay nga ipilit mo. Apay, awan pa nagtalik mo kanyak nga ma'am. Di ka agungat Ibagbagalaang mo ni Nagalas ti ugali yung agina. Pagbalinan dak pa'y na kusay. Saan ko nga ugali ti kasta? Nagalaam di tasandom. Napintasan niya bakit? Barbaron samag. Why, ta na minsan la ka nung inosar ni Prido amanugang ta. Ginawat ka o, kat inted na ba't agagos kanya? Anya, ay nasaan ka lang agbubulod? Agdadawat ka pa'y karyo. Nagpintas ti sandok na eh. Sangaribo ka no ti preso na dahito ta dinamag ka. Kuka ka no dahito yan bakit? Di ka laagbain. Apal mo na dahita. Tadi mo may turad ti dumawat. Ay, mabainak lang agdawat-dawat dita. Ay, awan ano agbain-bain ka. Anyat maganap mo nga yung agbain-bain. Apay, pada ka ngawan babain na. Napuskol tarupang. O mapal ka lang. Tadi mo nga min madawatan di may sa manugang mao. Iswa pa nga manugang mao. Oray awan usarag. Basta sa anak nga agdadawat akasken ka. Ay sus, hang kayo nga agpaw-pawit ka ni tatang nukas di nga mapan ijay ili abirat. Sa oran na kayo dayjay. Kusit da nga katugangan ta. Ha? Agasam ngay. Nagpawitak idi iti bangos. Ta ipilit na ngamin nga agpawitak kano. Ta di magas ije balay. Iso nga nagpawitak iti 2 nga kilo nga bangos. Nga medisimang pat. Nalas nga tilapia ti ginatang na. Jepemat saglala ka nga tilapia ti ginatang na. Ipilit na paymat nga tilapia ti impagatang ko nga urayhan mat. Anya? Iso nga manipod idin, hanakon nga nagpapawit kanyanan. Wanda dyan nga katugangan ta, kusit na dyan. Ala, awatan tayo latan tikas di agalad na abirat. Amangan no pasit lati panaglakay ng tikas jay. Ay, Han, tamanipod idi, Han pa'y nga lakay kat kas jayan te ugali na. Han yung gamin nga kanunungan te kas jay nga aramid na tagruam. Pampanunuyan yung matgamin, nasingpot kayo unay. Ha? Ay, awan na, agruam day jay. Alis-alis na talipuspus yo ano kasta. Iso nga tubngaran, wano kontraan nyo tikas jay nga aramidan na. Maditikas jay, abirat. Frida baraw, di mo usaran tayo motorsiklom ita. Saan tatang? Masadutak arumwarta nagpulo. Mabali na pulod ay. Inak ko mamakimitay iti senyor. Pagluganan mi kaninanang yaw. Ha? Ay katwa na. Alaan nyo latan tatang. Uray, tadyak pa'y matusarin. Pausta ba kay? Umay kalumugan na yung tamapantan makimitay. Ay, manjak, mabutungak. San kamot nga expert nga motor. Inton ko na disgrasya ta. Eh, lagla ka. Sanaya ka nagmotor. Basta kumput ka kaday. Umunakan, ta sumaruno ag tricycle laklaangag. Baka mo ka. Paggastusan matyamaw.
Iso nga raw da binulod ko to'y motor ni Frida tapno libre ti pamasahe ka. Basta ag tricycle ak. Mabuti nga agang kas iti saan nga expert nga agmaneho. Sige, mapanak nga roday. Karyaw! Just imot na motor. Ay, anyat aramidem aya. Indong parmumutin kita padir ta motorsiklo. Awan sabat prilo na. Timayabmutan. Lekaw. Wala ka. Nadadaulan ti sango ti motor. Lekaw, tulungan na. Bakit? Ikatam tinaipandag ka niya ka motor darasam. Mabiit laang ta mga yabak iti kaduak. Tanadagsan ti motor. Kumusta ni Tatang Lina? Nasaya at matan lakay. Nablo ka no ti kanawan asaka na. Kun addagasgas na. Ngam impailot dan. Kunak ano expert ni Tatang agmotor? Saan mo't gayam? Ay, unay mat ngaminan ni tatang. Kasanungay. Pabayadan ta ka di ti damage ti motor. Saan ang takasi naman? Siyaklatan ti manggastos iti dayjay. Mababainak kan lakay. Paspasensya amla kumanjay amak. Wen, danag mon aya. Bayam tabagbaga akto ni tatang. Tapno saan atila bulbuluden na. Kano agbulod tumanen kan ka. Di mon pabuludan. Mabainak mo't ngarod ka ni Tatang, bakit? Basta di mon pabuludan. Nang runa no dagita luglugan, Fredo, pangaasi. Intay makireunion ijay lugar da kabagis tama nung karyaw. Kaano aya ti reunion? Into no may alawas. Ag-commute tayo natawa malugan tayo. Ay, masadutak amapan nag-commute tayo. Ada ko mausaran tayo alugan Tawuray siya tiyag manehaw. Kawa mga ruglugan tayo. No kaya mabulodan tayo lugan ti manugang wani Pridaw. Ay, way. Nasingpot na dyan manugang kaw. Sigurado apabuludan nak na dyan. Sumurot kayo ang makireunion kada tatang, nanang? Saan? Masadutak. Nagsuswapang mutla dagijay kakabagyan ni tatang yo. Ano nga ni nanang? Katagpay sumot. Gaputa nagbabak nang da. Kunamutlan no asino dan anag nga ngato at tao. Nagbaba ti pagkitkitaan da kada tao. Di da pa'y kat kasasao ti tao Dagitay lapada da abak nang ti kasasao da. Ala saan mat akapilitan amapan kayo? Mapan ati mayat, saan mat ti saan? Da kayo nga'y, mapan kayo aya. Saan nanang? Masaduta. Pasensya kayong Tatang. Ure kayat kayo pabuludan ngam saan mo't akayat ni Lina nga anak yo. Kan may sa awan lisensyayo apang 4 wheels Tatang. Sa nabala ita ininayadag tiyag maneho baraw. Uray inayadan nyo tatang, talaga asaan mi nga ipabulod. Abay nga, yakas na kayo matay. Saan kayo madasigod nga imount? Tatang, saan amabalin nga agmaneho kayo iti 4 wheels? Tapang 2 wheels laeng, jay lisensyayo. No diyo kayat ni pabulaw, sana ay. Na kayo lang ay at dalugan na. Adaw ti mabulod dita. Ala ni tatang. Di kay ko mamasasair, Tatang. Nat, pabuludan lakman nga raw diti pantalaon. Kamisita ken sapatos mo, Pridaw. Tay napintas Ala ni tatang. O sige, Tatang. Pabuludan kayo. Abangam aparay. San lugan dayta. Lugan tay sa nga ilimay. Asiraw asa nga iliyaw, paray. Tay gayem ti anak ko, paray. Taga Manilan sa kanong rayjay. At ang amin na pananda, iso nga awan na dito'y balay. Talo alaw da iti na pananda. Kaya't na nga tangay pabulaw. Ay, jak ibagbaga aparay. Basta abangam latan iti oras ang aribulaag. At paisaw, paray? Uy, paray. Basta di ba ibagbaga iti anak ko abinulod mo Ay, what paray, promise?
Nagwapo pa'y mo na talugan. Nagporma. Ay oray saan ka gwapo no imanehom na ita. Gumwapo ka. Ay alaman nga rin paray. Buludak inton bigat. Basta'y sublimadagos Tapno saan da amaamuan ngayong pabulod ko tilukan. Ay wood paray. Isublik ba't lang ti malum na. Ang ada ayan isinsyam para iti 4 wheels. Ay kada. Dua pa'y ti pakitakin ka alisin siyak no kayat mau. Tay daan kan tay baraw paray. Hello, Karyo. Ayan yun. Tapos na bakay. Natiliwak. Apay. Sigur ka na iti pulis. Karnap ka na may pinulog ko alugan. Ano niya? Ikat na pagpabasulan dakmet tayo na karnapan at kanaw. Kan pangmotor lang tayo lisensya. Anya, ay nahadaytan ti bagbagakan ka. Ay, tulungan lang bakit. Umay ka dito presentaw, itamit laan. Ikuyog mo na para iskaw. Kantay gayong ti anak ng aking lugan itim papulot na. Ay nagar-aramid ka alaklakayan. Makapa-stress ka talaga. Kasanungay mare. Sapay awanan di gayam ti anak ko. Nagpukawan. Anya, kat kasano nga rudan. Si ka nga rud ati kuyugak amapan iti ayan ni Karyo paray. Ay awan amok nita. Saan ko matalugan na jay? Una, ngam si katinang ipabulod kin ni Karyo paray. Pinaabangan pa'y nga rud iti 1,000 kano kuna nila kay ikaw. Ha? Ay pasensya mare. Jak sumurap. Rasaan ko matalugan na jay. Jayakin lugan ati ikuyog mau. Ang jakmat nga ron amutayan nan. Oray di anak ko. Di na amutayan nan. Tadi na ka makuntak. Anya, ay nahamang ipasubo mo't dayjay agayam ti anak mo paray. Basol mo't lang ni Karyo Pinilit nakmat ngamin. Kat imbagak lang aruda na saan ko alugan na jay. Ang impilit na mo't latangami na binulod. Tulungan na anak ka. Anya nga tiramitag. Mabalod akong batay. Di kay madanagan, taas asikasuwanan ti abogado tayo ti amin. Ada abogado tayo. Kat kapilitan ang mga tayo takasapulan tayo kat nga ron. Ya kaya ti mabalo na nakaw. Isa tulungan dak ko ba? Mare, ada na pinta sa damag nga umay ko'y baga. Anya day ta paray. Nakitinulong ti anak ko anang sapol iti gayem na. Kat natiliwag ti pudno akarnaper. Ay naagyamanak. Naimbaglakit din. Ay, agyaman na. Kunak no mabalo da kaw ni tagnanayaw. Pag nakmam day ta napasamakan ka Karyo. Day ta kinalaing mo nga agbulot tinangirubukon ka. Uwan nga ron ba kay? Ay, babawi ka ng bulol iti dayayan. Mangilawlawan. Anya tinaadaw mo nga adal iti day ta napasamakan ka. Kilatisag taon ti buludag. Masapula sigurado ka na imbag no legit mitlaan. Kilatisan nga. Adda pa'y la plano nga agbulod iti kumkumpurmay. Di ka pa'y la nadidigra. Ala ba kahit saan diya ako nagbulaw iti urayan niya. Promise. Rumbang lang. Ano di ka agnakam, makaambukan iti biyag mo. Saan da kan atultulungan no natangken ti ulong. Uwan ba kahit saan na pulaos? Agkari ka, Karyo, karim, adi kan agbulod iti uray anya. Uray kabasitan abanag, dimon buludan, nga ultimo dagom wano lanlan sa dita, di kan bumulaw, nawatam. Uwan ba kahit
Promise. Kunak no sinsina na kariting kari nila kay kong tinakdaran na mad nagiti karina. Sa bagay nariknak, anapabot nga ni ti husto ti asawak, tasaan mo na nagbulod iti urayan niya. Alakastan, tigayam mo, pausta. Alagagayam ditan tinagpatingkaan, day tapakasalitaan, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. Enyornos para ti script kaniti drama tigayam yo, Jenna Almoite. Dakkel mananayaman kada kayo amin. God bless, iti tonggal maysa. Kasimanti ko na ni Kabsat Jano, dear Manang Biyanang, adda kapadasa kapakakonkonsensya, adang amin na aramid ko pagbabawya. Ngam tapno nalawag ti amin, rogyak tagsalaysay, idinadaan na kitinobya, ket aganatak amang ikalaysakan kwa na. Rogyak man nga rod ti agsalaysay. Nanang, asawa ako ni Diana. Makaas-asawa ako. Asino adayana day ta Janaw? Taga-sabali nga ili, nanang. Ay katyam amumpay mo't kada kami Di mi payla nakitkita day ta anubiam asawa umaw. Sige, nanang. Yawid kunto no bigat di ti balay. Tapno makita kan maam-amuyaw. Ngam na jak kayat ti asi-asi a babae dyan. Di kayat kaw, daytay nasinaw a babae ti asawaam. Na nasinaw ka mo, a lalaki. Iso atay maibagay kan katipilyam, Ha? Di ka mga asawan no second hand tumulaang. Ay oray aw-awan. Kaya't dakmatadang iti dadakkel mo, Jano. Katuan Apay kumaasaan ngay. No asino ti kayat ko, kayat damatay. Sapay la ko mga rud Amangan no maupay da kanya, no maamuan da ti sitwasyon ko. Saan? Awan bibiyang da kanyak. No asino ti kayat kong asawaan, siyak ti masurot. Apay, isudaya ti mga sawa kat siyak mag. Ngala, agsagana ka, ta ikuyog ka iti balay may. Kayat da ka amam-am mo, nagiti dadakkel ko, Diana. Nanang, tatang, iso ni Diana, nobyak. Diana, isuda nagiti dadakkel ko. Naimbag nga oras yun, nana, tata. Kastamot kun ka balasang ko. Ha? Isaw ti ibagbagam anobiam, Janaw? Huwan tatang. Tulagan tayo kumanti kasarmi, ta ikalay sakon ni Diana. Janaw, di kay palagdardarasodaos. Paliiwan nyo pa iba't nga umuna no talaga ada kayo tinaikaray para ditunggal maysa. Tapno saan kayo amay lawlawan. Kap-kap na kanmin titunggal maysa tatang. Ay ayatek unay ni Diana. Ket ay ayatin nakmoy. Ala adan samot urnong mo. Di mga sawa ka no kasta ti kayat mo. Di kay agdardarasudos ko nakmay. Panunutan nyo pa'y anaimbag na ita. Diana, balasang ka. Mabigbig na kadipay. Akwa, kasla anda nakakit kita kada kayo, tata. Jakla malagip no sa dino. Di ka kani agin na di amo, Diana. Amok nga agin-agin kalaan. Ngamno siya, malagip kalaunay. Am-ammo ka. Ha? Ha? Nagam-amuan nyo nga'y tinobyak, tatang. Damagam kan kwa na, Janaw. No maamuan ni nanang mo tinapalabas tinobiyam. Sigurado, adi na kaya't aparakin ka, Janaw. Amok day nobiyam. Ado, tinagbalin nga asawa na. Kan adda anak day jay. Iso anasay-saya at no sinaamon. Amumatan ti kina-istrikta ti inam. Pangaasiyo tatang. Diyo ko man sasawan kanina nang ti may papaniti dayta. Urayin nyo ang makapagkasar kami sayon to ibaga. Taawan tong ti maramidan na. Ay, sana mabalin adi na maamuan.
Tauray siya kadyak kayat akas kenkwana ti asawaam. Pilyemut atay maikariken ka. Tay nasinaw kumamot a babae ah. No kasta, talaga adi kay malapdan ang mangibaga kaninanang iti dayta, tatang. Saan yanaw? Isaw aladingita. Sige nga raw. Naibagayaw. Mapilitan akmat ang mangibaga kaninanang nga eksyo tinubya. Aha. Inaklon ni Diana kanyak ti amin, tatang. Ex-GFU ka no. May sa kayo ka nagti nagbalin a boyfriend na. Makatawan ka no ang nagkinaawatan kayo. Saan nga amo ni nanang ang nag-chicks kayo? Inlimod yun dahi takin kwa na. Numamuan ni nanang dahi ta, sigurado asinaan na kayo. Pagtalawon na kayo. Amo yung matan, tiginasilosan ni nanang. Ay, ala. Pangasim. Di mo ibagbaga dahi ta. Agululakit di dahi jay. Kan may sa napalabasan dahi ta. Amo yung ti ugali ni nanang, tatang. Ure na bayagan na pasamak, agselos lata. Kitaan niyo man, di na tayon nga eksyo. Pag-imunan na pailaan. Ha? Iso ano diyo kaya't amamuan ni nanang ti may papan iti napalabas yu kanita yana. Diyo ibagbaga ti may papan iti napalabas ti nobyak. Aniya? Apay akas la maikulkuleng ka, Tinong. Anyat pampanunutam. Ha? Pampanunod nga raw jay anak ta. Kaya't nan ti mga sawa. Ay, wan nga rod. Kasla saanan abalasang Genubian na. Kasla nagan anaken. Nadlaw mo lakay. Ha? Oo nga raw. Nakadkadlaw mag. Nagdakkel jay bilbil na. Anya nga tatikinayat ni Jano iti day di babae. Bak nang nga ta. Diyak mo ah. Kasla saan na mapagtalkan na dya babae. Madlaw iti panagsubsubil na. Ha? Kasla andirin nanto ti anak ta. Gusto nga upayam laengan ni Janaw. Ibagam ta sumapol iti sa baling asawaan na. Ibaga matay awan bilbil na ti armen na. Angam na di mo ibagbaga nga imbagak ah. Basta pagparangam asikalaang ni saan ang mga yan itinubya na. Di nakiramraman wine. Anya? Naimbagkan ka tamas patsin na katyanag ta. Angam no siya. Di nakdengdenggan na jay. Ay, ngam no talaga nga isuti kayat ng asawa. Awan maramidan ta lakay. Basta upayam bakit bareng denggan na ka. Mabutengak nga may ang mga no andirin nanto jay anak ta. Ay, padasip to akasarita. Ngam no talaga akayat na dayjay a babae. Awan maaramidan ta. Napay, diyo kaya't ayan ni Diana para kanyak nanang. Talaga ka di abalasang dayjay a babae, anak ko. Uwin nanang, awan pa'y nakikasaran na apulos. Kaslamo naming saanan abalasang. Madlaw iti pamagina. Saan mo't ngagpapada ti pamagi ti babalasa? Kan sexy idi ni Diana. Limukmag lang amin, so akas dyan. Naliwayan na ti bagina, gapoy ti katatrabaho na. Anya trabaho na aya. Kwa? Nagtrabaho idi iti inuman, ngam kahera sa ana waitress. Anya? Basta ay ayatak ni Diana, nanang. Kat pangaasiyaw, tadi kay kumaagbalin alapod iti panagkasarmi iti nobya. Jano, mabainak san ang makikalay sa kanka. Taapay mo. Jak mo nga mininamnama atatang mo gayam ti sigod a customer ko idi. Kat nagbalin pa'y a boyfriend ko. Kat anya nga ron. Napalabas mo itong dayta. Ayos lang dayta, Diana. Awan problema kanya. Anya langan nga ti sawon ti tao no maamuanda nga ex ko ni tatang mo. Awan mati makaam mo.
Datayo lang kada tatang ti makaamoy ti dayta. Ken di ka matanagan, ta biniling ko ni tatang. Adi na ibagbagay ti uri asino ti may papanit ti napalabas yo. No ngay maamuan ni nanang mo. Ang nilatsawan nan ngay. Di nang tumaamuan dayta. Di ka matanagan. Basta agkasartan. Ni Angeline la kumanti inaram ni Janaw. Ubing pay kan napimpintas. Kan nasingpay. Natulagan ti kasardadyano ken Dayana. Awanon ti maaramidan ta. Kaslag bibisin tumat iti babae na diyang anak mo. Dila nakapilimutan iti asawaan na. Ay, agbabawin to na jay. Madlaw nga may nasaan na mapagtalkan na jay a babae. Sigurado nga'y sukat nan tao ti anak ta. Saan mo't siguro? Madlaw mo't ngay patpatag na ti anak ta. Ay ayatin na pala ita ta nabiit na pa'y. Angam no bumaybayag. Sigurado nga isukat nan tao ti anak ta. Kita umot ti panagrup-rupa na Nagposkol na make-up kan lipstick na. Kasla agpapaar makanayaw. Ha? Kasla manggargari akanayaw ti panagrup-rupa na. Saan mo't ti kunak? Ay basta. Diyak kayat na diya para iti anak ta. Iso at tulungan nak amangupay kan kuana. Tapno sinaan nan na diya babae. Narigat ti may lawaan bakay. Makamumutan ajay anak ta lakay. Problema nanday ta. Isumot nga ron ti kayat na. Awan maaramidan ta Nay, apay nga agim impake ka tinaw. Mapanak ijayan ti kumparek ijay Isabela. Inak man agbakasyon. Anya, kaano amapan ka? Intun parbangaon. Anya, kaano kasarti anak ta inton biga? Pumanaw ka? Sino nga iti kadwak amang imarcha iti anak ta? Nagado aka kabsat mau. Isuda pala ti mga sandikan niyak Basta agbakasyon na. Amo ni tatang akasarmi ita ni Dayana, pimanaw. Ay, jak amo iti dayjay nga amam. Jak maawatan. Nadlaw ko ngamin adi na kayat ni Dayana nga agbalin amanugang. Apay ka no adi na kayat? Imbaga na kaditi rason na. Basta ko na asaan na akursunada aparaken ka. Tani Angeline ka no akalugaran tayo ti kayat na kumaparaken ka. Day ta kadilaan ti imbaga na arason? Wen mo'y tanak ko. Alang arod, agsagana kayon. Ta 10 minutos langan, mangrukin ti kasar. Nalpasan ti kasar. Ngam apay at ipay laagawid dagiti partidos ni Dayana anak ko. Agdadapay mo la dito balay. Asino dagiti nga ubing aya, kakanakan na. Ay, kwa, nanang, saan? Anya nga rod nga ay, kalugaran na. Anak na. Anya, anak asasawa mo dyan, no? Ay, di nakmanlukuan. Una nang, anak ni Dayana dagiti alima. Anya, apay ngay adi mo imbaga day ta idi inyam amom kada kami tinubyam. Pasensya kayo nanang. Sigurado nga min adiyo kayat ni Dayana no maamuan nyo ti kadat anak na. Iso nga limod mi ti amin kada kayo. Anya, ay inalilaw dak. Kasanupay ama kapag sina kayo ita, kat nalpasan ti kasaryaw. Nanang, Kat, sikat imang biyag ka dagiti limang anak ni Dayana, sapay nagaduda. pag tinulong kami ka ni Dayana, nanang. Kanya nga, di hustaw ti atap ko iday. Kunak tumit ngamin ken ka Norma. Jakla impagarup ama kamanugang ta iti kaskin ni Dayana. Agin babalasang ti Diyas kaya babae. At damot gayam limang anak na. Ay kaasimot ti anak ta.
mapasubo amang suporta iti saan namot aputot. Ay, garo na. Ang ibagata ta lumasin da iti pagnaidan. Saan da nga agyan dito'y balay? Nasaysaya at no dito'y balay ti pagnaudanda. Tapno makita ta ti trato ni Diana iti anak ta. Abangan no parigatan na iti husto ni Janaw tinaw narigatan. Aglangan kay ti trabaho mi ita dyan ta mailiwak manon kan no may saal daw saan ka makita. Sayang ti aldaw ko ano aglangan akmanen. Kan naganon ti langan ko iti trabaho. Alamat dun aglangan kan tag-relax tamanan. Agin ida takit ding agmalmalo. Agmin na sahit at no makarelax ta. O sige nga ron. Sikati makaam mo, Diana, my love. Apay, di ka sumrak iti trabaho mi ita dyan. Manual dawan adi ka simsimrak. Awanan na lang. Naikatakon ni ti trabaho. Anya, apay ngay. Ano ka nung aminan ti langan ko? Apay nga may nga karalangan ka. Saysayangam ti trabaho. Sa bagay, awan pa'y mutkit di anak yu iti asawa ma. Bayam ani Diana ti agtrabaho, ta iso ti ado ti anak na. Si kakat di bang biyag kadag iti limang anak nan, naglalay nga nan. Kwartayo man kit di nanang. Pumulo da. Pangalaak ngay, awan kwarta, tawan mo trabaho. Agpaspasada mo't ni tatang iti tricycle. Well, ngam di na ititad kanyak ti matmatgadan na. Iso ti mangiduldulin iti kwarta na. Adaman inala makwarta kanya kaon. Saan laanam na minsan? Namitlaw na di mawat ka kanyak Janaw. Ita dumawat ka manay. Bayadak to ka di tatang. Amoy mo it nga awan ng trabaho. Katnay, aginroll man ang nagidyapo ko yaw. Apo ko asasawang bag. Saan may nga po ko nagijay? Saan ba't ang nagtaod ka nagijay nga anak na? Iba kami di asawa. Ta sa pulon na ti amma nagijay anak na. Kadumawat iti suporta kadakwada. Awanan nagitamat ti anak na. Tamanipot impas ngay na ida. Nagpukaw da kano nakaslasok. Kun saan na kano nga minasigurado no asino ti husto nga ama nagiti anak na. Di kan tumat ngamin nagpampanunaw. Anya ngay. Di mapasubukan amang suporta iti saan mo aputaw. Datayukit day. Ti mang suporta iti saan tayo mo't akadaraan. Di kayo mo't agsaw iti kastaa ta di yo amaw. Amang ano da kayo ti may nga ama nagiti anak ni Diana. Aguli mo ka man. Saan man mo't at tilas asawam Janaw. Tilalaw-law at may inton adda makanggagkad ka. Kan may sa awan kinapudno na itang ibagbagam. Di yo may bagatatang. Tamay sa kayo kat nga rod nga ex ni Diana. Idag trabaho pa iji inuman. Isa amang tad kayo iti kwarta. Tano saan? Agi bulgarak iti palimag. Ala. Mabit lang nga rod mang tudak. Ay, ure, diya ko nagtrabaho bakit? Tadamat ni tata nga, financer tayo. Amangan no mauman to amang tultulong kada tayo. Kasano tayo ngay no kasta? Saan? Taamin nakidawag ka ni tatang kat itad na. Di mo makita aya, akanayon ti pa nag-overtime na. Tapno at dalang may itad na kanya akwarta. Mabutang ngamin nga ibuking ko kaninanang. Ha? No ibagak ti may papan iti napalabas yo. Sigurado nga agungat na dyan, kat papanawon nan ni tatang. Di nalakit di mapakawan. Awan mo't sabali a papanan ni tatang, tanin na nang tinalawat ti dagana. Ay kat kaasimot di amama. Maparigat iti trabaho. Naguyong idi ubingak pa'y. Kanayon nak amalwan idi. Iso nga adayo tirik nakken kwa na bakag. Ibagata kada Janaw ta lumasindan iti pagnaidan bakal. Siyak mo ti maparigat ngagtrabaho. Ta dumanawat mo jay anak ta kanya. Jay madugang talaangag ti papanawon ta. Ikuyog na dagiti anak na.
Naimbag no umanugot ni Janaw. Jackpot siya na masinaan na di asawa na. Madanaganak nga raw. Ang mga nuparigatan ni Diana ti anak ta no lumasin da. Madlaw ngamin akayang kayaan na di anak ta ka. Ay kat makaamumutin ano agpaandar iti asawa na wano saan. Basta lumasin na kumaan. Apay pilitin da kami alumasin, tatang. Mabuting kayo nga da maibulgar kanina na. Ha? Anya ang maibulgar asasawa mo't Janaw. Tangay papanawan na kami ni tatang diti balay. Panawan nga rodan tapno ibagak ti agpaiso ka na kayo. Pasensya kayong tatang. Jak ko man ibaga na ito'y kaninanang. Ngam pilitin dakmat ngamin. Janaw. Jak itulok ada kami ti mapaksyat iti balay. Iso nga ibaga akong ti agpaiso. Ta sigurado ada kayo ti mapapanaw diti balay. Anyat ibagbagayo, di kay maawatan. Nanang, kinapuno na chicks ni tatang ni Diana, hindi saan kami pa'y anagayan ayat. Ha? Inlimod na ti panag-chicks na. Impudno ni Diana ti amin kanya. Awan inlimod na. Anda. Pudno ka di ti imbaga ti anak tatino. Pakawanan na kumanorma bakag. Uy, punaw. Napalabasan na ka. Makatawan laeng anagayan ayat kami. Unyo? Sige, panawan kayo. Makamu kayo ngagsarita. Sigurado, adda mapapanaw no madamdama diti balay, Diana. Kaasimot ti amam ano papanawon dan Jano. Gungkuna na iso ti imo na amang papapanaw kada tayo diti balay. O di, imbaga akong ti amin kaninana, tapno iso ti papanawon dan. Jano, Pinanawak ida iji salas nga agsarsarita. Kas taunay apong tot ni nanang itinamuan na. Janaw, umay ka! Ninanang mau agad atake! ha? Ala, matatake ka no ni Nanang. Sus, umay ka bakit? Mapantay ti ayanda. Apay nga yung kastamot ng tinagtungpalan niyo. Nagatake ti ilam gapoy ti imbagam Janaw. Luapay mat ngamin at ila imbagbagam kan kuana. Kat agpay sumot amin nagitimbag ak tatang. Uy, hangam di mo pinanon o ti mabalin nga ibunga ti naramid mo. Sorry nanang. Basol ko ti amin. No jak ko may imbagbag at may papaniti naramit ni tatang. Saan ko maakasto ti nagtungpalan niyo? Nasaysaya at nulumasin kayo ni ti pagnaidan Janaw. Tano diyo patganti kayat kaw. Saklangan ti pumanaw. Saan tatang? Pangasiyo ta diyo panawan ni nanang. Kasi mo. Wala. Da kami ti umadayaw. Kat agsapulak man ni ti trabaho. Pasensya kay ko man kanyak tatang. Sapay ko mata mapakawandak. Ala, bye-bye amon na ita. Ta aklo nagmait nga dapat nagbasulak iti inam. Banag apagbabawiyak. Ta nagilimudak ken kuana. Iso nga inkarit iti bagay ajak bye-bye ni nanang mau. Ket sapay la kuma. Ta agimbag mutla adagos ni nanang mau. Tunggal makita ti kasasad ti nakaslagap sutak, gaputa makonsensya. Nakulapan ngamin ti panunot ko, iso atilay nararamid ko ng gapuan ti panakatake na. Iso nga ita ikagkagumaak ti mangsulnit iti nagkurangak kadag iti dadakkel ko, kat kaasin na nakastragak manan iti trabaho. Kat kanayon ko matapurwakan dagiti dadakkel ko. Tapno makatulong akmet kadakwada. Aging gaitawang pala nga anak may ti asawak, iso dagiti latan syuman ko timbilang ko nga anak ko. Alakastan, pigayim mo, Jano. Alagagayam ditan tinagpatingkaan, ti pakasalitan, ti may sakabsat, ti drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio.
In your nose para ti script kaniti drama ti gayem yo, Jenna Almoite. Thank you manen kada kayo amin. Ni Apo Diyos ti mang tarabay kan mang bendisyon iti tunggal misa. Kas ti man ti kunani kabsat Rita. Dear manang biyana, imbakbakit ko ti kinaman ng imon ko. Naamin nga ex nila kay ko kagurgurak tapagim imunak ida. Nga oray na bayagan na nagsinada iti asawa. Nga oray na bayagan na napasamak na ita. Jack man amutan na singpot mo ti asawa. Ngam no apay nga agapon lata ni imon kanya. Rugyak man nga rod ti agsalaysa. Ni, Ante Berta, ni nanarita mo jili mabas dito'y sango ti balay. Di mo't pumampansin, kat sigud mo tan nakaisam ang lumabas dayjay no kwa. Saan ay ang best friend kayo, Ante? Idi ngam ita sanang linaksid kon agayem dayjay. Ni, apay nga, Ante? Nabayagan adi kam agpinpin nansin iti daytarita. Ay naudi kan iti damag. Tanabayag ka mo ngamin anagyan ijay syudad ka anakan. Ay, isumot lagayam, Ay na, noon yaman ti diyo pag kinkinawatan, urnusan nyo kumalatan, Ante. Babakit kayon? Manulangan na tawon nyo dito rabaw ti daga. Agkapya kay Kidin. Ay na atidog pa'y tibiyag ko kaanakan. Dayji arita ang mga numatay adagos dayjay tanaglukmag. Madlaw asaan na healthy. Di yung may bagat ti kasta, Ante. Tadida ang tigasat tayo. Basta siya. Masiguradok ngagpaot pa'y tibiyag ko. Apaya kasta tila nga masimbang pa. Kaslada kaguram, Rita. Di nakman ka sarsarita, gudaw. Aging gaita, agburburag pa lang ti darakang ka. Anya manon ti basol ko aya. Aging dadamag ka pa lang. Apay di mo amo dagiti basol mo kanyak. Awan ba't malagip ka? Anya tinaramid ko iti kalman aya. Kahit naggapu akmat iti bangkag. Iti kwan. Napanak nagsakati iti kanan ng iti kalding ta. Iti kwan. Nagsakdo ak iti pagdigos mo. Awan ba't malagip ko basol ko ken ka? Saan nga idi kalman? Basol mo pa lang idi. Idi pa nawan nga inararam mo ni Berta nga ex mo. Apay di mo malagip? Ha? Ha? Ayunay kamutin bakit? Dekadang tinapalabas manipod ide. Kanya kumano dikadan. Isu siguro asana nakiasasawa ni Berta. Isu ang nagbaak. Taur urayan na mabalo ka. Tilalablabi demag. Bakit kirlakaitan maalampay laang matyagimaw? Likli ka man pala ti rumwar dito balay. Kasla ka mga may nagpatpacharming dita ka aroba tayo nga ex mo. Nagado at trabaho ko iji bangkag. Imbag kumaano matrabaho amin na gijay. Siya kung timapan. Basta nagtalinad ka pala dito nagtibalay. Tap na maliklikan ti pa nagkita yu adwa. Ket no di ka makapagbayag iji bangkag. Kasano amalpas ti trabaho ijay ngay. Kat ikarigata ka, basta di ka rumrumwar. Agapatan no tubngaram ti kaya kaw. Tumayab amin na kaldero kas kada plat-plato dito'y balay no labsingan na. Gumatangak man iti kagudwat kilo akarni ti baboy, Mila. Nay, si Kamoy gayam data gudo. Ito lang mo na makita ka. Long time no say. Wan nga raw. Jakmat ngamin makarwaray. Anyay tayo tayo katagaw. Kagudwat kilo akarnit baboy. Oh, ato ti bayad ka. Mabitla nga raw. Itamang paya si katimay gimatang dito tersina. Siguro te apo ko yung kandirito ti ibabaw nyo nga umay kumata nga. Anda ngamin ni bakit ko iji bangkag. Katadamot klase tay apo ko. Awan mo't sabali amay baon ko agumatang. Sabay aldawan. Balunak pa'y ni bakit ko iji bangkag. Nay, apa yun nga? Isutag trabaho iji bangkag. Sika kumaata, sika ti lalaki, gudaw. Kastamat ti kayat na. Bayam di taa. Gudaw! Ay sus, day tamod to ni bako mo.
Alamon ti ginatang mo tagawid kan ko daw. Ha? Unay kamagtan ko daw. Isumalagayam awan mauray ko abalon ko ha. Taday tala nakisi istorya ti day Jamila tinararamid mo. No di ka pa nalabsan iti tersay na ang mga nawang pa'y planong nga gawin. Gimatang aklaeng. Sana ka nakiistorya. Inliklik ka lang arudan iti day Berta. Insublat mo man di sa bali manan nga ex mo. Manay. Huh? Ayunay kamutan. Awan na di mo malaglakip. Napanak lang gimatang iti karnay. Lagi pa manan tinapalabas ako nak. Di kan mapan kumatgatang inton sumarunaw. Kadwag tong tagpalengke ija ilay. Tapno di kan romromwar. Anya laengen nga iti aramidak bakit. Kag panunot ka mo tayo, ti mabalin mo nga obraan dito nagtibalay. Asaan na nanas ka na rumwar ka. Day talagpat-pat charming kararamidam ka na kita nga ex mo. Ha? Bakit? Agudong ka kadiita. Wag. Mang palengkiyak iti pang dua alawas nga bastuta. Tapno di kan romromwar. Igatangan nakman nga raw iti paradait iti sapataws. Ha? Tangay di nakparwarain, adda napanunot ko apagkwartaan nga ure adda aklang diti balay. Napanunot ko di negosyo bakit? Mapalin ko apagkwartaan, ure adda aklang ditaoy. Anya mo day tangay. Amok ti agdait iti sapsapataws. Ta natawid ko iti day di tatang day ta. Nalangarod. Ilistam nagitigatangag. Mangipas kilak tumutan iti karatula di tasango ti balay. Tapno mo dagiti tattaong agdadait kay ti sapatos. Kas kada sandal amalaglag kab ti swelas na. Alang araw bakit? Ante, nagmayat ti negosyo ni Tata Gudo. Amo nagayam tagdait iti sapatos. Aywan, nalaing nga agdait iti kakasta ni Gudo. Sinursuruan nakto pa ide. Ngam awan lang amin ti aanusak ide. Ha? Ni, apay ko mga isuro na kayong agdait iti sapatos nga ante. Ne, di mo amo aya nga ex ko ni Gudo. Ha? Ay, maawat akon. Isumalagay makagura na kayo ni Nana Rita, ha? Itatambo mon kaanakan. Maaw-awatam kumalaktan. Nukas jay adi pumampansin. Insecure nga minday jay ababay. Alam, kasla ko nada nga ado ti ex ni Tata Gudo dito'y lugar tayo, anti. Guwapo ni Gudo, idi kaububingan na. Kan oray to pa'y itaalakayan kat nataerlata. Isu nga ado tinagbalin nga ex na. Ngamday jay arita. Oho! Pinikot na laang ni Gudo. Isu anagtinag kan kwada. Aniya? Ay na, no nagpipintas kami amin nga ex ni Gudo. Ni Rita ti kaalasan. Nga meso matinagtinagan ni Gudo. Nakaro kayo mo tante. Kat punumat ka anakan. Anyan? Nala, irwaryo man kiti dagiti nalagka pa sapatos yo. Ipadait tayo man ka ni Tata Gudo. Barang nalakalang ti singir na. Nagngina ngamin ti padait ti sentro. Mala, mabiit lang nga rod ka anakan. Oh, dati bakit? Ay tina sa pulak itag malmalam a panagdadait ka. Nay, adama na urnong mau. Uy, kastapay lang itaa. Ang ambinto nagbaybayag. Dakdakkel ton tibirok ka. Kahit asino mga nagiti customer mo. Estudyante ti kaadwan a customer ko bakit? Adamot maestra ang duadalaan. Nasaya nga rod Basta di ka rumrumar dito'y balay Agpatingga ka lang dita paraangan, Gudo. Nay, adaman na dahit masapatosan, lakay. Wen bakit? Nanagana kun na kita tapno saan ngagsisinukat. Umay dan to alaan na kita. Na, aguray ka. Berta, Mela, Mamita. Na, apay ngay. Nagan mo dagiti ex mo dagita nakasurat dito. Apay, anyat kaya ta sa unday to.
Iso na lang, ti customer mo. Saan ba ta? Nairan na laeng ang nabati na kita. Napick upin na kita'y daduma. Ay, isardang mo tagdait iti sapatos. Ha? Huston day ta dait. Na, apa yan? Kakaisuna nagpick sa to'y pagsapulak. Kasla di ka mo nagpampanuno tabakbakitan. Dahil tala kayat mount ti masursurot. Agruam kami tayo na bakbakitan. Na, kahit lumaban kan ko daw? Apaan na kan? Gapaw, tadi kan maawawatan. Tungtung palak matami na kayat mo. Ang adulat tamot ti may bagam asana na saya at tsakon amaw ti pagluglugara. Di husto ti atap kaw. Apam maraglang na ta panagdadait mo. Ngam kinapudno na, dahi tatiwagas mo. Tapno makita kan makasaritam dagiti ex mo. Ay narita, adon atawon tinaglabas. Ngam di ka pala nakamove on. Nuang sasaw ka, kaslay di kalman lang ang napasamak dagit ang ibagbagam. Di ore man 50 atawon tinapalabasan. Ammo kasi lalagi platakan ka dagiti napalabas mo. Dahito iti sapatos mo, Berta. Ay naagyaman nakgudo. Kunaklakit din no jakon mausar da ito'y. Imbaglaangan ata nalagip mo man hindi agday.